it's me, your Bisaya friend, J-Nyn and welcome to my channel! Okay ng intro. Okay. So guys, diyan karon sa Pescador Island. Dagtami dito guys, oh. Ito ang island. Shout out to my channel. So guys, shout out to my channel. Oh, please subscribe. Si Jero, si Sir Michael. Hi Sir. Pangilinan. Zel. Hi Zel. Sir Zel. Then Bong. Nice to meet you. Yo, what's up? Yeah, shout out to my channel. Yes, please subscribe to my YouTube channel, DJ Roxy. Yes, then Roseville. G4. Hi, Sadford. Hi, hello. Hi, hello. Mag-seatbelt sa tangan, naisipong sa lahat. Oh, ato na mi guys, mangnaggaluy. Gunit! Hey! Ato na mi. A few moments later. So guys, nanami diri sa Pescador Island. Oh, then later guys, taod-taod maglangoy-langoy ni diri guys. Mangita na mi og kuan. Mangita mi ko itong pangitaon diri pa, mangita ta. Oh, tambasakan og pantat nay, pantat diri. So guys, if ever ganahan mo mo ari panihog go. If ever ganahan mo mo ari diri, pwede kayo ninyo kontakon ang Tropical Beauty. Oh, affordable na kailang price diri guys. 6 to 8 packs is good for 3.5 ang price nila guys. So pwede kayo mo contact nila. Ako kayo lang sa description box ang ilang contact number. Yes, then basi na may gusto i-shoutout. Isa ko shoutout to. Shoutout kaya. Imo ang babe, imong langga. Oh, wala day, wala sa babe, wala sa langga. Come on, may shoutout. Shoutout. Krisha, ako sa'y puli ni mo. Krisha, sayang wala ka kakuyog. Nice kay Dre, awa Krisha. Oh. So, nice kay Dre. Oh, si Krisha, wala kakuyog. Ano saan siya? Pangalanan niya? Shades na dako. Shades na dako. Dagos. So ang among kuyo guys, ang usa ka boat wala pa kay nagpicture taking pa man sila. So wala pa sila. Wala pa. Hey guys, pa-subscribe sa channel ni DJ Roxy. Oh, memorize mo to. Oh, then ay kalimot sa pag-pizza na nagkakaroon ko. Sus, kanundot sa isda, magmas. Del, pa-shoutout sa mong langga sa langga. Okay na ka, wala yung oven? Pa-shoutout langga. Ospin Jumping, kayan doon. Panangidaan. J-Nyn man po yung dong. Panangidaan. Sarap.
So guys, yeah, nanamo ko yun guys. Nanalo na sila guys. So, nana sila. Nana sila guys na. So, maniwaman mo kita. Oh, tara sila guys. Ang kauban na mga boat nga, nagubik. So, maniot to sa midaan guys. Maniot to midaan guys. Para hindi ka humana mong paniot to. Magsugod na mix-snorkeling guys. Grabe na iskay dari guys. Pangkuana na mo dari. Ikapila na takabalik dari. Ikaw 3 times na ninamo dari guys. Balik-balik na dari. Nice good kay siya. Okay, di ba guys, ang ingon nila, og di nindot, di man mo balikan, pero nindot kayo magbalik-balik. Ampes! Ayat na lang na! Shoutout sa mga kondi pa, shoutout! Sa inyong mga... Shoutout sa puso nga gibiglas ron. Oh, shoutout guys, mga unta ninyo guys din. Liwa sa likaw na, mga unta mi guys niya. Balik lang mayroon taon-taon. Siya. So, humanamig pangaon guys. Dara, manamig pangaon. Oy guys, manang pa na balik. So, ending every day nabot kami. So, what's up guys? Bisaya friend ni Ate. Oh, pa-subscribe. Hi guys. Hello, what's up? So, subscribe mo sa channel ni Ate J-Nyn. Alala, natukan. Shout out. Among daga, diri daga. Shout out sa channel. Shout out. Kaya kita mga pinakanindot nga unsa pagpanit o santol. Narin niya tanan. Basta ako pagkuhan ng santol, saging, butong. Narawa lang iya ang mga video. Para makapagpanik ko. Picture ko na sila, picture ko na sila. Gila? Hindi mo giya ha? Pila ko? Pila na ka? Mato na tanan. Guys, 150 guys ka na. Tulo ka ko na tutuan mo nito. Absent. Sardines run dito. Nya patong waxing. Guys, busog. Dara guys, ay busog ka, busog. Dili busog na daan. Busog na daan. Picture na tayo. Ito, mag-picture na tayo, mag-picture. So, mag-picture na ni guys. Then, mag-adto na ni, mag-snorkeling na ni guys. Away na ako ng guys. So, ito, oy! After 10 minutes. So, mag-kuha na ni guys, mag-snorkeling na ni guys. Lingaw kayo maglangoy-langoy guys. Corino Vines, James Sermon. Lingaw kayo pero Ate J-Nyn nangulba. Naiho daw. Naiho niya, mabakan yata sa una lang. Butitira dia ito. Butiti, nay butiti guys, kita may butiti. First time na ako nakakita butiti guys, mo dito guys, butiti. Hi. Kumusta experience sir? Fine. First time, thank you. Thank you. Then thank you Day sing ano mo daw? Rafi Tolpo. Rafi, so salamat day kay siya nagkuan guys. Samtang naglangoy-langoy mi dito guys, siya din na kamot og pag-video, salamat day. Balik-balik na tayo, tropical beauty guys. Ikontak ang tropical beauty guys. Yes guys, kung gusto mo maray-dire, pwede kayo ninyo kung ikontak ang tropical beauty. Ay magkalimut guys ha. Ako na ikon. Ako na ibutang ang contact number nila sa description box. Oh, naglangoy-langoy mi guys. Lutaw-lutaw mi sa tubig. Guys, at doon sa Sardines Red. So what's up guys? Diyan na sa karon sa Panagsama Beach. Human nami dito sa Pescador Island guys. Human nami snorkeling. Then karon mag-ano na sad ni guys, mag turtle watching, then sardines run watching. So diyan nami diri guys. Kana kayo guys, naganding tao diri oh. Diba. It's Sunday, kaya daghang tao. Sin! Ni mo, Rapitol po? Vergara family. Vergara family, shout out di ay. So, guys, dili na lang dahil nako tason ang ako ang video karon, dili na lang nako tason ang ako ang vlog karon kay
magkuha naman sa dito guys, maglangoy-langoy na sa dito. Nya after diri guys, magkuha naman may adto na may dito balik, then mapusid na may sa kawasan to. So sa dili pa din nako humanon akong video guys na di ko gusto ipang shout out. So shout out dai ko ni Geraldine Maruliano Minyuza, Jenimel Diginyon, Miraflor Sige, May Minyuza, April Caneda, Rosemary Lahay, Emerald Ipili, then Hazel Cabasa, anak ni Jaro. Hazel Cabasa, then Ruel Cabasa, kabiyak ni Jaro gihapon. Amping niya. Oh, amping daw, amping. Shout out, Ruel Cabasa. Amping. Oh, then Joy Capacity, Pauline Rose Lizon, Prisha or Rita Muanya. Sayang day wala ka kuyog. So next time na lang ha. Kinahanglan ko yung gadget kasunod. Then Saisi Co, Charmin Caneda, shout out. Jihan Karange, shout out. Then John Michael Rodriguez. So nasa din sila guys, nasa din sila YouTube channel Rob Vina Voice. Paliwagsan ko og subscribe. Then i-hit po ang notification bell. Then Prahes Navaja Jerin or known as I. Shout out I. Then Besh Maki Villamor, Rosemary Villamor, Chadnita Buada Palau, Shoni Flores, Christine Aparques, James Tupas at so James, shout out di ay. Then Roca Presores, shout out. So maura to guys, human na akong shout out tanan. So ako ni humanon ako ang vlog guys, ako ni humanon ako ang video. O mamalihog ko like, subscribe ug hit ang notification bell kung bago pa lang ka sa akong channel. So hangtod sa sunod na sad nga higayon guys. Bye bye.